Good morning ni mo diha, higala. Kamusta man mo? Na ako diri karon nagtindog sa ako ang kama. Taraw ko na akong kama. Oh. So, chada, nagwapa ka ayong porma. Hi, gwapa day. Oh my God, picture. Chada. Daghan na to is kuan ay exhibition. Sige, before ta mo kuan, mag-crop siya ta o wait lang. Nakoy kuan. Nakoy wala na. Kulang. Wait lang. Mm, mm, mm. Mm. Pwede mo ta kani ba to? Ito paghimo og kuan? Ito paghimo og pickaxe. Nabuang ra man di ay. Bubo. Ay pickaxe kani ba? Yes. Puro yuta. Okay. Ang atong buhaton karon kay magkuan sa ta. Mag Hello wandering trader. Op, sagbong. Sir. Ano ka? Grabe ka. Mo, mo ka ng tubig. Ano tubig ka rin? Ako na ba ko tubig? Eh, sig kontra, tubag-tubag ha. Mukha kang tubig. Balik lang ko. Ay, kawa. Kaya ko tayo baligyan akong tubig. May pulos. O, pang potion to ni. Di ko maging potion kaya di ko makukulam. Gusto ko si Lord. Okay. Ani? Ba? Thank you. Thank you, sir. Ang sabaki ko mo. Ani? Oh, mag-emote pa gani ko. Sir. Emote sa ko. Emote. Emote sa ko ni mo ah. Uy. Emote sa ko. Secret handshake. Ting. Lah, nandituhan ni mo sir eh. Hawa na ko eh. Mangwa na ta. Mang harvest. Okay. Uy, apit na nito ba itong kawayan? Yun po natin din. Dali lang. Before tang matog, syempre. Before tang matog, kaway asan eh. Yung dark oak. Dark oak nga. Itong forest ba? Before tang mo advocate ka. Siyempre, pagka na itong mga trabaho sa balay. Kung tao na to, kung dali ba ito sa ito. Lagi sa feeling makaharvest mo. Moni ang concept, moni ang binuhatan sa tinuti ng buhay na wala na gulungkod. Ang mag-harvest ng kumain, anak, wala ko kagi, anak. Wala ko kagi, anak, because agal-agal magagawa. Agal-agal, may tadagat, may magkuhan. Paano magal-agal, so, muna akong pagmugod.
Kasi pangitlog ni manukan eh. Madalis na ito. Hello. Sunset. Uy. Hello, sunset. You're so beautiful. Hello, Ash. Ash, are you okay? Hello, Barako. Nakita ni Barako, babe. May forma na to. Mas bagay si Barako sa ko. Murag mas bagay si Kwan. Si Ash. Hello, Ash. Tawa. Tawa. Tiray. Kanina lang si Ash. Si Ash na lang atong sakyan o niya, guys. Para bumato na ta sa katong ato. Okay? So, dara sa Ash. Okay, so matas ng trabaho. Sulod na ta dere. Sulod good. Okay. So, okay. So, lain natin na-experiment ito, be. Okay, guys. Experiment ta. Sa paghimo ato, guys. Paghimo ato. Ang saon ba, oy? Wait lang. Okay.